nga pagabantayan ng ilang mga anak kung pamangkuan kanunay nga dili matintal sa pag-apil sa mga grupo nga makaguba sa ilahang pag-eskwela o kinabuhi. Daghang salamat kaning kinabuhi. Daghang maayong adlaw sa tuang tanan. Aniya kami karoon para maghatod og importanteng mensahe alang sa mga lumulupyo din na dili magpailag